I love you, Kuni. Tony, Mao ni tinuod kon. Love ti ka. May chance ka ako? bitaw ton. Nga namulimod man ko. Ang tinuod, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa. Uyab na ta. O Tony, ako na kang gisugot. Salamat, Kuni. Sure, uy. Uyab na mo ni Kuni? O, lagi. Bye, Peter. Uyab na ning Kuni. Yaya ko ni mo. Gisugot mo kaniya. Oh, nga naman eh. Ay, daghan ka na ng uyab ng babihan na, uy. Pero wa niya sugta. Ikurgi, nasurtihan. Mau ba? Ay, gikaluyan lang yung taon, bay. Ton, sunod tuig ba, mag-college naman ta. Asa di ka mo eskwela? Wa pa ko mahibaw, Kuni. Mag-agad pa ko nilang mamagpapa. O, ikaw, asam ka mo eskwela? Dinira sa ato. Total, may college naman din eh. Mayong taog, anhera ko pa eskwelahon ng college ni Papa. Ar magkakuyog lagi hapon takon. Maugit ton. Aram magkakita gihapon ta ba? May bawaan na niya ni kung asa ko pa eskwelahon ni Papa. Unsa pa? Sa Cebu City ko Musquilag College? Mauna dong, adto ka dito mo eskwela. O adto ka na puyo silang angkol alan mo, ha? Kay siya may magasto ni mo. Kung ano na lang day ko sa ato pa Musquila pa. Pasina siya na gid ka dong. Huwag yung taong ko ikagasto ni mo. Naibaw bitaw ka nga ang pagpanguma o ang pagpamuhir o mahayop ang ako gisaligan. Ya, nakapay mga manghol nga nag-eskwela. Pero kaya ang pagasto ni mo eh. Pa, Sabot kami si angkol mo alan nga siya ang magasto ni mo sa college. mao ba pa? Oh, pangandam lang unya ha. Kay ihatod ka sila ha. Kanang wapay klase aron magatabang-tabang ka sa mga trabaho silang bahay. O pa? Uy, kun mauna, magkalagyo di ta ini. Mao gini may tabo kon. Kay wa mo gyud ikagasto si Papa nako gud. Maong adto lang ko puyo sa akong uyuan. Di siya may eskwela nako. Basig mangita kaglain dito ha. Uy, di gina mahitabo no. Kay love ta kay ka. Bantay bitaw. O lagi. Promise na nako nimo. Tawagi bayagit ko. Ay kabla ka. Kay pwedeng ka na akong tawagan. Amping dito ha. Ikaw sana, amping din eh. Ug pabutang akong pagbalik ko ni. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man ka to ni? Gusto gid ka nga mo eskwela? O angkol, mabitaw nga nisugot ko nga pag ingon ni Papa nako nga ikaw mo gasto nako kay gusto gid kong makahuman sa college school. Sige. Ug kay gusto ka magligha nga magkahuman sa pag-eskwela, magsabot ta. O unsa man akol? Kinahanglan nga mutabang ka dinhi sa lihok ko sa bahay. Dili ka maglaag-laag. Kung way klase, pauli na yun. Kaya naidagang trabaho dinhi sa bahay. Tabangi ang imong iyaan dinhi. Kaya na pa yung mga bata nga ati manonon. O angkol. Ug labaw sa tanan, dili ka pwede nga mag-uyab-uyab. O, Kung mahibaw gani ko nga mag-uyab-uyab ka, undang ka diretso. angkol. Stricto sa ning uyuan ako da. Pero sige lang. Antuson ko lang ni. Ang importante nga makahuman ko sa college. Mag-amping lang ko nga di may bawa si angkol nga may uyab ko. Okay na, di ako rin sa eskalahan. Ako sad, di ako sa eskwelahan karon. Storya lang iya tag-usabtan ha, kay busy pagit ko. Okay kaon. Bye. Panguhaan na to ni. Unsa na auntie? Wa ka makailagon sana. Mga bulingon. Ang buot na ko ipasabot ba kung unsaon ko ni.
Panglabihin na kay Sabado man ron. Wa may klase. Ha? Ako yung manglabain ng tanan, te? Kinsa pa man dilain? Ayaw pagbalibad ha, Tony. Hinumdumi. Gipa-eskwela ka sa imong uyuan. Gigastuhan ka. Maong kinahanglan kang mulihok din hisabay. Oh, kinuo ko. Paamin ako, te. Sige na. Pagdali na gilis diha, Tony, kaya nagpaabot imong hugasan. Oh, kinuo ko. Nanggahi naman yung mga mumho yung plato, eh. Huwag mo ginini. Humuli nila. Kapuya kayo ko. Kapti kayo ko gikan sa eskulahan. Nag-abot ako din, eh. Naidagang trabaho nun. Ay, makaya pa bakahan ako, ni. Kadagang text ni kunin ako. Akong tawagan, be. Natuog ito si Uncle. Nga nang nawag pa man ka. Wala lang unta ka manawag. Sorry kay ko na. Busy kay ko, good. Kay naamag ko trabaho unon inigabot na ko dris bay. So, skibaw ko ni mo eh. Pasangin na lang na ni mo. Ing nahinuon nga may lain na ka. No, wa taon, uy. Usam ka kuni. Angko na lang good. Nga may lain na kang uyab diha. Oh, kuni. Ay, nasuko naman tingala ito sa kunin na ako. Wa naman mo reply sa akong mga message. Kung tawagan sa, di ko sa mutubag. Paita eh. Ay, si Bay Peter na nga nanawag. Hello, Bay Peter. Basta? Basta, Okay na bay, busy in town sa eskwela. nagbuwag na di mo ni Cody ba? Ha? Wa man. Sure eh. Wa bito may magbuwag. Nga naman eh. Oh, na may lang uyab si Cody ba? Oh, usa? Sorry, Ton. Ganong imong nagibuhat na ako kunin. Ang. Wala kay panahon na ko, good. Pero may kang busy. Dili ka makahatag na ko bisag gamay na time. Kung naibaw pa lang ka kung unsa kapait nga kung kahimtang diri kon. Kapoy tangon kay ko eh. Kay gikan sa eskwelahan, dagang kay trabaho din nagpaabot na ako sa bahay. Ug naglikay sa ko nga di may baw si Uncle nga may uyab ko kay iya kong paundangon. Mao gani nga nagigbuwag ko nimo. Kay layo kayo ka nako. Og dili ka makahatag og time nako kay busy kayo ka. Nya. Di amay naguyab na ako diri nga pirmi na ko ikauban. Oh, kuni. Bisag uyab ra daton. Nagkinahanglan gyapon og atensyon gikan nimo. Pagatiman. Og mao ni wa nimo ni kahatag nako. Mao kalimti na lang ko. Kay kalimtan tasab ka. Kuni. Tayo man ay magkakalayo at dadalhin. Igo na lang ko sa pagpatuo sa akong mga luha nga gibuwagan ko ni Kuni. Kuman sa among panagbuwag, ni-focus na lang ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga nakahuman ko ug nakakita ko mayang trabaho. Kanimo Kuni, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang imong kahimtang. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga ikalang kaagi ni Tony nga taga Barilis, Cebu uban sa awit ngayang kapangayo. Awit kinakalan, Promise Me. Promise me